Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa tanan nga mga naglantaw, nagtan-aw ug nagsunod ini atong problema ang pamalandong. Pasalamat nako ninyo sa inyong pagsunod yun nining maong programa nina sa mga kabukiran o sa tanan din kining atong sibya nahiabot. Ako pong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pod nga hatagan ta kamo katawhan sa Archdiocese sa Osamis, sa Misamis Occidental sa usa ka pagsalig nga sa kanunay ako gaampo kaninyo. Atong iampo ang atong probinsya, atong iampo ang Misamis Occidental, atong iampo ang mga namunuan sa ato nga probinsya. Kay kini makaayo sa ato nga kinabuhi tungod kay daghan ang mga tao nga gaantos. Apan kung kita mga liupo sa Ginoo, ang atong mga pangalyupo dunggon gayon. Busa atong iampo nga atong gobernador, Attorney Henry S. Waminal, atong vice-gobernador, Rowena Gutierrez, sa ato nga mga provincial board members, sa ato nga mga congressmen, si Congressman Sancho Fernando Ando Waminal sa Segundo Distrito, ingon man usab si Congressman Jason Almonte sa Primero Distrito ug ang ato nga party list representative Honorable Congressman Henry Indy Waminal Jr. Ato silang iampo nga giyahan sila sa Espiritu Santo kay karong adlaw mauman ang adlaw diin sila mohukom kung mo himo ba sila sa ilang signature alang sa pag-impeach, signature nga mo-proceed ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Atong respetuhan ang ila nga konsensya apan hinaut unta nga sila usab maniid o maminaw sa pulso sa katawhan nga sila mamahimo gayod nga tinuod nga tingog sa katawhan sa Primero Distrito, sa Misamis Occidental, sa Segundo Distrito, sa Misamis Occidental o isip party list dinhi sa Asenso party list, Asenso Pinoy. Hinaot nga ang ato nga mga congressmen makahibalo o tinuod nga gadalagayod sa tingog sa ilang katawhan ug dili lang sila giduso nga mopirma tungod kay dili sila mahatagan unya og mga proyekto alang sa ila nga distrito. Hinaot nga mao kini ang magpaluyo sa ilang pagpirma kung sila motugot nga i-impeach si Vice President Sara Duterte. Ang ako lang ikasulti mao, kung wala nagali tay tingog sa Mindanao, mobalik ang ato nga walay pag-asenso sa Mindanao. Kita nakatilaw sa maanindot nga mga proyekto tungod sa pagka-presidente sa niadtong miaging mga namunuan. Hinaot nga ato gayon nga ipasalta sa kahanginan ang ato nga atong kabubuton. Kung kabubuton kini sa Ginoo, let it be. Kung dili sa kabubuton sa Ginoo, ato kining buhaton. Karong adlaw Mayo 11, 2026 mao ang birthday usab ni Reverendo Padre Ronald Tim Ruben, si Father Timmy. Pusang ato ni Father Timmy, happy birthday. O sa dili pa ko mopadayon sa niadto di ay Pizza 7, ako ding pasalamat ngadto ni Father Henry Rebil nga pagkura paroko sa Holy Cross Parish, Looc, Plaridel. Nga pista niadtong Mayo 7. Ug salamat usab sa presensya ni Mayor Godwin Handumon. Salamat kaayo Mayor sa imo nga paghatag og litson sa piyesta, ingon man usab sa gamay nga hinabang sa mga kaparian. Salamat kaayo Mayor Godwin Handumon. O ako usab nga
pasalamat sa Board of Trustees sa Sacred Heart College of Calamba College Department tungod kay niadtong Mayo 8 ug 9, Mayo 8 gihimo ang baccalaureate mass ug sa Mayo 9 mao ang graduation sa ato nga mga mihumana sa kolehiyo dinha sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated, Calamba, Misamis Occidental. O mga 488 ang migraduar sa nagkanilain nga mga kurso. Busa salamat ni Dr. Rosa Lantaka, ang atong Vice President for Academic Affairs, ingon man usab ngadto ni Reverendo Padre Fernando Diding Aguilar Jr., ang ato nga Vice President sa Financial Aspects o School Director sa tulo ka eskwelahan sa elementary, Sacred Heart College of Calamba Incorporated Elementary Department, Sacred Heart College of Calamba Incorporated High School Department o Sacred Heart College of Calamba Incorporated College Department, nga ang school director mao sa Reverendo Padre Fernando Diding Aguilar Jr. Salamat kayo. Apan dili gyud nato kalimtan nga kagahapon atong gisaulog ang Mother's Day. Unya nindot po kaayo ang ebanghelyo. Kay niadtong kagahapon ang ebanghelyo mauman ang saad sa tong Ginoo nga dili siya mobiya og iyang ipabilin ang Espiritu Santo nga maoy mogiya, nga maoy muhatag sa kainit, sa gugma. Ug mao kini ang atong gisaulog sa Mother's Day. Tukma kaayo, sibo kaayo ang ebanghelyo nga atong nabasa kagahapon Domingo. Muna nga ngadto sa mga inahan, salamat o happy Mother's Day. Alang niadtong mga anak kansang mga inahan mitaliwan na namatay na, hangyoon ko kamo nga bisan karong adlaw adto kamo sa Kuta Shrine, dagkot kamo sa kandila, adtuan ninyo si Mama Mary, ang atong inahan, o isulti kaniya ang mga kagahapon nga imong mahinumduman bahin sa imong inahan, o giampo nga siya dadon ang pangaliya, ang imong pangaliya ngadto sa tiilan sa tong Ginoo, pinaagi ni Mama Mary, o hinaot nga pinaagi ni ana ang iyang mga tawhanon nga mga kasaypanan iyang pasayloon. Usbon ko, pray for your mother, particularly if she has gone ahead of us. Go to the Kuta Shrine, dagkot og kandila. Kunya imo pong makita dito sa Kuta Shrine nga ato karon nga gipaanindot ang mga poste o ingon man usab atua ang lawas, ang kining bust, sabay binisaya aning bust, ang hulagway ni Father Jose Ducos ang midala sa Birhen sa Kuta, o kini usa kini kapagpasalamat og atong gipaanindot ang mao nga mga poste ug ang lawas ni Father Ducos agi og pagpasalamat sa ika-75 katuig nga pagkalokal nga simbahan. Pero atong hinumduman nga ang Birhen sa Kuta gidala ni Father Jose Ducos niadtong 1756 o hangtod karon siya ang Birhen sa Kuta ang gadala kanato aron kita mulakaw padulong sa gingharian sa langit nga gipanguluhan ni Hesukristo ang atong manunobos. Usbon ko, Mother's Day kagahapon, Sunday, May 10, 2026, ug ako ta kamong dapiton, ako ta kamong aghaton, nga kamon atua kamo sa layo nga lugar, atua kamo sa Mahayag, Zamboanga del Sur, sa Mulabe, Zamboanga del Sur, nasa Dipolog, Zamboanga del Norte, dinha sa Aurora, Zamboanga del Sur, dinha sa Bacolod, Lanao del Norte, dinha sa tanan nga mga lugar, din kining atong Sibya nahiabot, o kung kamo adunay panahon, ari kamo sa ato nga Birhen sa Kuta. Milagrosa ang Birhen sa Kuta.
daghan ang mga milagro nga nahitabo busa ikaw akong gidapit aron ikaw makatagamtam ug makasinati sa milagro nga pagabuhaton sa Birhen sa kuta kung imo siyang sangpiton. Karong adlaw, Mayo 11 sa ako nang gikaingon ay sa dili pa ko mo padayon, pasalamat gud ko sa akong pagduaw dito sa Biduan Falls o gingumalsab sa Lake Duminagat niadtong Mayo 5. Salamat kaayo sa ato nga mayor dinha sa Don Victoriano, si Mayor Dodong Moralion. Salamat kaayo. Ingon man usab sa iyang vice mayor o sa mga konsehalis. Ang Lake Duminagat, wala man maunsa. Nindot man kaayo. Nagpabilin ang iya nga kinaiyahan. Nagpabilin ang iyang maanindot nga tanan-awon. Busa kung ikaw nagunahuna ang nadaot ang Lake Duminagat, wala ang mga dalan nindot na pod. O mulakaw lang ka, duol na kaayo. Pero hinoon na agyod ang pagbantay kung ikaw magsakay padulong sa Lake Duminagat. Pero I assure you, the moment you will be there, it is as if you have conquered the world. Nindot yun kaayo. Nindot yun kaayo ang ato nga mga tourist spot na ang Amurap, na ang Lake Duminagat, na ang Biduan Falls. Let us love our province. Ato yun nga higugmaon ang atong probinsya sa Misamis Occidental. Wa tay laing probinsya ug kinahanglan nga kini atong atimanon ug atong panggaon. Sa atong nga mga tourist spots, doon na tingali maputol ng mga kahoy, pero in a range of 1 to 10, tingali duha raman kay panalitan ron ang kanang dalan gikan sa Bukidnon hangtod sa Davao. Kung wala na buhata, magunsa naman ang development. Ang katawhan nga namuyo po dinha, una nga there are always collateral damages when we speak of development. But at the same time, always remember, Saint Paul VI, ang ato nga Santo Papa nga nahimong santos, Saint Paul VI, mingon siya, the other name of peace is development. When there is development, there is peace. Iya ka nang giisulti din na sa iyang gisulat, ang Pacem et Terris. Muna nga, ato yung hinumduman, nga pinaagi usab sa kining maayo nga mga panghitabo, moabot ang kalinaw, and always remember, the other name for peace is development. Muna kita sa atong Ebanghelyo. Ang atong Ebanghelyo nining adlaw, adlawng Lunes, Mayo 11, 2026, atol karon sa birthday ni Father Timmy Ruben, ang atong Ebanghelyo, atong kutloon sumala sa Ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus mingon siyang mga tinunan, muanhi ang manlalaban ang espiritu sa kamatuoran nga gikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan ug magsaksi siya mahitungod kanako. Ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan silang mga sinaguga. Moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo. Nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa Amahan ni makaila kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron nga nigabot nila niini inyong hinumduman ang gisulti ko kaninyo. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagkaanindot sa tong Ebanghelyo, no? Ato yung hinumduman nga ang atong Ginoo wa gyud mo saad og bed of roses the moment we become His disciples. Ang yang gisulti gyud, iya gyud pirmi nga gipasaligan nga dili ko kamo biyaan. Mingon siya, muanhi ang manlalaban ang Espiritu Santo sa kamatuoran nga gikan sa Amahan. Dinhi atong makita nga kagahapon iya gyapon ning gisulti nga magpadala siya sa manlalaban ang Espiritu Santo
ug dinhi iyang gipadayon moan niya ang malalaban ng espiritu sa kamatuoran nga gikan sa amahan. Sa tupad ay ang gipadala sa Ginoo espiritu sa kamatuoran. Kung ikaw di ay gadala sa dili kamatuoran o sa kabakak, dili di ikaw nagdala sa espiritu sa kamatuoran. Muna nga kung ikaw mulawgaw, kung ikaw muhatag og kasamok, kung ikaw muhatag og kanang kalisod, dili di ka gadala sa espiritu sa kamatuoran. Kaya ang espiritu sa kamatuoran gahatag man og kalinaw. Kaya ang espiritu sa kamatuoran gahatag man og kining tingusbawan, kini bang development. Kaya ang espiritu sa kamatuoran nganong nakaingon ko nga gahatag og tingusbawan kining development. Tungod kay pinaagi sa espiritu sa kamatuoran, mahatagan magitag kalinaw aron kita makahuna-huna unsay maayong buhaton. Mao na nga sa alang sa mga ginikanan, pagampo gyud kamo sa espiritu sa kamatuoran. Mga inahan, pagampo kamo sa espiritu sa kamatuoran. Kamo nga mga amahan, pagampo kamo sa espiritu sa kamatuoran. Labaw sa tanan, akong awhagon og dapiton ang mga kaparian nga magampo nga moabot sa atong kinabuhi ang espiritu sa kamatuoran aron kita giyahan sa atong mga gibuhat, kay ang atong gibuhat mauman aron maluwas ang katawhan. Salvation of souls, salus animarum, maugyod kanunay ang atong isilsil sa atong alimpatakan. Apan mamahimo lamang kini kung kita dasigon, hatagan ug maayong pangunahuna sa espiritu sa kamatuoran. Ang atong Ginoong Hesus mipasalig kanato nga iya kitang hatagan sa espiritu sa kamatuoran. Apan nagkinahanglan usab kini sa atong openness, sa atong abyerto nga kasing-kasing. Kung atong dawaton ang espiritu sa kamatuoran, giyahan kita unsay atong mabuhimo alang sa salvation of souls, salus animaron aron maluwas ang katawhan. Pero hinumdumi nga dili kini bed of roses, hinumdumi nga sa atong pagdawat sa espiritu sa kamatuoran, dili lang kini pulos kalipay, kay ang pagdawat anaaman ang renunciation of sin, anaaman ang pagtalikod sa mga kasaypanan, mga kasalanan, kay ang espiritu sa kamatuoran mopuyo lamang dinha sa tong kasing-kasing kung kita andam nga mudawat niini ug andam kita nga muhimo sa sakripisyo. Amahan, inahan, mga kapairian, mga madre, mga opisyalis sa atong lungsod, opisyalis sa atong dakbayan, atong gobernador ug atong vice-gobernador, sa ato nga mga congressmen, mga congresswomen, moabot lamang sa atong kinabuhi ang espiritu sa kamatuoran kung nabiyerto nga atong kasing-kasing ug andam natong talikdan ang dautan ug atong sapupuhon ug dawaton ang mga kalisdanan, mga kalisod, ang mga sakripisyo, apan human ni ana ikaw iyang panalanginan. Gipadayon ang ato nga ebanghelyo nga miingon, ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako. Mao kini ang iyang gisulti ngadto sa mga apostoles. Kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Apan kining maong pagsaksi gipadayon kini sa mga kaparian nga magwali alang sa mga kaluwasan sa katawhan. Ang pagsaksi gipadayon sa atong mga ginikanan dinha silang tagsatag sa kapanimalay. Sa ato pa di ay sa atong paghimo, sa ato nga mga obligasyon, sa ato nga mga responsibilidad, ato di ay nga gipadayon ang pagsaksi kung kinsa si Jesus sa atong kinabuhi. Nindota no? Una sa tanan, the assurance that Jesus is giving the spirit of truth o dili kini madawat
kung dili abyerto atong kasing-kasing ug dili usab kita andam nga mosakripisyo. Ug kining maong pagsaksi sa espiritu sa kamatuoran gipadayon dinha sa kinabuhi sa atong mga ginikanan. Unsa man nimo pagsaksi kung dili ka magtinarong sa imong kinabuhi? Mausab kini ang pagpadayon pagsaksi sa espiritu sa kamatuoran, pagwali sa mayong balita nga gikinabuhi sa atong mga kaparian, sa mga madre, ingon usab sa atong mga elected officials. Mipadayon ang mao nga ebanghelyo niining ebanghelyo ni San Juan kapitulo 15 bersikulo 26 hangtod sa 16. Og siya chapter 16 verse 4 dinhi. Og siya miingon, gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan silang mga sinaguga og mabot ang panahon nga magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Dinhi gipakita, gisuginlan o gipahinumduman kita nga aduna gyud persecution. Ako na hinumdum sa mga lugar din anaa ang majority ang mga Muslims. Daghan kaayo dinha sa Nigeria karon, dinha sa African countries nga gipamatay ang mga kaparian. Apan mupadayon kita sa pagsaksi kinsa si Hesus. Ato usab nga iampo ang mga lugar dinhi sa Pilipinas diin ang majority mga Muslims ug usahay panamas-tamasan ang atong pagtuo. Ako atong iampo ang mga lugar dina sa Tawi-Tawi, dina sa Hulo, dina sa Basilan, dinhi sa Lanao del Sur, Marawi. Ato silang iampo tungod kay dili sayon ang pagpuyo dinha sa mga lugar din minority ang ato nga mga Kristiyanos. Busa dasigon ko kamo nga atong iampo kay ang ato nga Ginoo mipahinumdum nga sa iyang mga tinun-an nga dili kamo maluya, sultihan ko kamo, hinginlan kamo og gikan sa ilang mga sinaguga og mabot ang panahon nga magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Akong hinumduman si Father Roel Gallardo, usa ka tingali martir sa pagtuo dinha sa Basilan niadtong tuig 2001. Busa niadtong Mayo 3 mao ang iyang pitsa sa iyang kamatayon. Kunya ang Mayo 3 atong hinumduman nga piyesta kini sa kining gitawag og exaltation of the cross, ang piyesta sa ato nga sa atong pagsaulog sa atong kapistahan sa madaugon nga cross. Mao nga atong iampo ang mga lugar din sa kunang gikaingon na naa ang mga paglutos sa mga Katoliko. Kung akong hinumduman, daghan ng tanan ang mga kasinatian sa paglutos. Sugod pa niadtong mga tuig 19 sa dito ako sa Basilan. Mo nga atong iampo ang mga lugar din anaa ang mga minority ang mga Kristiyanos ug sila gilutos. Dili lang din sa Basilan, bisan ng obispo dinha sa Vicariate of Jolo, Solo, si the late Bishop Benjamin de Jesus, nitong February 4, 1997, siya gipusil yun, dool din na sa iyang, samtang galakaw-lakaw siya sa cathedral, sa Paseo, din na sa kining lugar, sa cathedral, gipusil siya, o gidasunan pa yun gini, sa mga duha ka pari usab ang gipatay, din na sa Hulo. Doon na po usa ka pari, gipatay dito sa usa ka isla, Hulo gyapon nga mga bikaryet. Mo ni ang akong kuan nga kining ang gipanulti sa tong Ginoo nga aron dili kamo maluya, sultihan ko kamo nga moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo nagtuo
nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Apan sa gihapon tungod kay ang atong pagtuo nagsulti man kanato nga dili kita maluya magpadayon kita. Sa basilan usab niadtong Mayo 3, 2001 sa pagkamatay ni Father Roel Gallardo uban sa mga maestra atong gihandom sila. Ako kining nasulti tungod kay ang warning sa atong Ginoo nga moabot ang panahon nga hinginlan kamo sa sinaguga ug moabot ang panahon nga magpatay kaninyo nagatuo nga sila gabuhat sa kabubuton sa Dios. Apan atong hinumduman nga kini nahimo nila gisulti dinhi ha. This is not to malign other people. Pero ningon ng ebanghelyo ni San Juan nga kini ilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa amahan ni makaila kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron nga inigbuhat nila niini inyong hinumduman nga gisulti ko kaninyo. Nindot no? Nindot nga warning. Hinaot nga ipadayon na to ang pag-ampo sa mga lugar diin luoy kaayo ang ato nga mga igsuon nga mga Katoliko. Usbon ko ang atong ebanghelyo karon, una ang Ginoo misaad nga padadaan kita og espiritu sa kamatuoran. O ikaduha, ipadayon na to ang pagsaksi kung kinsa si Jesus, ang Amahan ug ang espiritu sa kamatuoran. O ikatulo, usa ka warning nga moabot ang panahon nga kita lutuson apan inumdumi nga sila naglutos tungod kay wala man sila makaila sa amahan ni makaila kang Hesus. Hinaot nga kita makapasaylo kanila. Igsuon ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang hayang paminawon, pamation o ingon man usab atong hatagan sa atong pagtagad. Ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang hayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ng tao nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab akong dapiton ha kadtong mga anak nga wala makaampo o wala makadagkot og kandila. Dapiton ko kamo nga moari sa Kuta Shrine aron inyong dagkutan og kandila agi og pagampo alang sa inyong mga inahan. Tungod kay kagahapon, Mayo 10, 2026, mauman ang atong pagsaulog. Ikaduha nga Domingo sa Mayo, mao nga atong pagsaulog sa Mother's Day. Busa kun kamo wala makaampo kanila, nakalimot, o karon ako ta kamong pahinumduman, adto kamo. Mongadto kita sa Kuta Shrine, mudagkot og kandila, ug atong iampo ang atong mama. O ingon man usab akong ipahibalo nga karong Petsa 18 moabot ang bag-ong kura paroko dinha sa Virgen sa Lourdes Mission Station dinha sa Don Victoriano og ang mupuli ang bag-ong pare mao si Reverendo Padre Jerry Lawrence Tautuan uban sa usa ka seminarista nga si Seminarian Mark Ben Serino. Moabot sila sa Petsa Mayo 18 sa mga alas 2:30 sa kahaponon. Unya akong ihatod uban sa napulo ka pari. Ihatod namo tungod kay bag-o man kini nga pagpakita sa ipaihatod kay di kana bitawng kanang usama na ka usa ka pamaagi din among ipakita nga mong gugma ang fraternal love sa among nga igsuon nga pari. Unya kining sa Mayo 22 mao na gayud ang iyang installation alas 10 sa buntag dinha sa Virgen sa Lourdes Mission Station Don Victoriano, Misamis Occidental. Alas 10 sa buntag, Petsa 22, Mayo 22, 2026 o himuon ang canonical installation and position of Reverend Father Jerry Lawrence Tautuan dinha sa parokya sa Don Victoriano. Akong hangyoon ang atong mayor nga
mo tambong sa maong kasaulugan o ingon man usab sa ato nga mga kapitan sa barangay kung nakadungog ka mo niini hangyua ang mga kapitan sa barangay labi na gyud din nga sa kining poblasyon sa Don Victoriano dinha sa poblasyon sa Dunbic ang mga kapitan sa barangay nindot pod ko nga naa kamo dinha ato nga dawaton ang atong padrikura o ginaot nga mamahimong tinubdan sa panalangin o kasadya ang maong pag-abot o pag-install canonical installation sa atong padrikura dinha sa Don Victoriano Birhen sa Lourdes Mission Station. Salamat sa inyong pamati o ginaot nga kamo sa kanunay mag-ampo. Mag-inampo ay kita. Kayang pag-ampo mauman ang kusog aron kita dadon padulong sa gingarian sa langit. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat Father Brendan Kelly sa imong pagpangalagad dinha sa Birhen sa Lourdes Mission Station o hinaot nga magmalipayon ikaw sa laing na usab nimo nga lugar din ikaw mo alagad. Og welcome Reverendo Padre Cherry Lawrence Tautuan. We are happy that you will exercise your ministry in that particular local church in Birhen sa Lourdes Mission Station, Don Victoriano, Misamis Occidental. Salamat ninyong tanan, katauhan sa Don Victoriano, mga barangay captains, mga konsehalis sa barangay, hugupan nato ang pag-abot ni Father Jerry Lawrence Tautuan nga himuon ang installation karong Mayo 22, 2026 sa alas 10 sa buntag dina sa simbahan sa Birhen sa Lourdes, Don Victoriano, Misamis Occidental. God bless! Mabuhay!